Maayong adlaw mga kapaglami kadagsoon sa kami nitong pangumusta sa atong tanan ning atong pamalandong sa mensahe sa kamatuoran sa balaang kasulatan sa kinabuhi ni Josue. Managingon sa Josue kapitulo 1 bersikulo 5, wala bisan kinsa nga tawo nga aram makasukol kanimo sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Ingon nga ako nga naguban kang Moises, mao man magauban ako kanimo, ikaw dili ko kawangon, nibiyaan ko ikaw. Human sa kamatayo ni Moses, si Josue gitudlo nga mahimo nga pangulo sa Israel. Sa pagdumala kanila ngadto sa yuta sa saad, siya kwalipikado kaayo alang niining importante nga katungdanan. Siya ang primero ministro ni Moses sa dako nga bahin sa panahon nga ang Israelenhon nagdatagaw sa kamingawan. Nakita niya ang katingalahang mga buhat sa Dios nga gibuhat ni Moses og nakasabot pag-ayo sa kinaiya sa mga tao. Siya usa sa mga napulo og duha ka mga espiya nga gipadala aron sa pagsuta sa yuta nga saad, og sa duha nga naghatag sa usa ka matinud-anon nga asoy sa pagkadato niini, og kinsa ang nagdasig sa katawhan sa pagsaka o panag-iya niini diha sa kusog sa Dios. Ang Dios nagsaad kang Jose nga siya makig-uban kaniya, ingon nga siya nakig-uban kang Moses, og iyang himuon ang Kanaan nga masayon nga maangkon alang kaniya. Kun siya magmatinumanon sa bantay sa tanan niya nga kabalauran, si Josue nabalaka mitungod sa pagpahamtang sa iyang mando sa pagdumala sa katawhan ngadto sa yuta nga saad. Apan kini nga pagsalig naghawas sa iyang mga kahadlok, siya nagsugo sa mga anak sa Israel sa pag-andam sa tulo ka adlaw nga panaw, ug ang tanan nga mga lalaki mangandam sa usa ka gubat. Og sila ming tubag kang Josue nga nagingon, ang tanan nga imong isugo kanamo among pagabuhaton, og bisan asa kami nimo sugua kami muadto. Ingon nga kami nagapatalinghog kang Moses sa tanang butang sa maong paagi. Usab magpatalinghog kami kanimo nga magauban lamang kanimo si Jehova nga imong Dios. Ingon sa pag-uban niya kang Moses, bisan kinsa kadtong musuki sa imong sugo ug dili magpatalinghog sa imong mga pulong sa tanan nga imong isugo, kaniya siya pagapatyon, magmakusganon ka lamang ug magmaisog. Josue kapitulo 1 bersikulo 16 ngadto sa 18. Kabubuton sa Dios nga ang dalan sa Israel latas sa Jordan kinahanglan milagroso. Si Josue nagamando sa katawhan sa pagputli sa ilang kaugalingon, tungod kay pagkasunod adlaw ang Dios naghimo og milagro sa taliwala kanila. Sa natudlo nga panahon, siya nagmando sa mga saserdote sa pagdala sa arka sa tugon og nga nalangkob sa balaod sa Dios, og ipakita kini sa tubangan sa katawhan. Si Jehova miingon kang Josue, niining adlaw sugdan ko ang pagpadako kanimo sa tubangan sa tanang taga-Israel, aron ilang hibaluan nga ingon nga ako naguban kang Moses, magauban usab kanimo. Josue kapitulo 3 bersikulo 7. Og sa Testimony for the Church, Volume 4, pahina 156, 157. Mao kini ang kinabuhi ni Josue sa diha nga namatay na si Moses, nga mao ang pagsulod sa yuta sa saad, nga mao ang Kanaan. Kinahanglan magaputli silang kaugalingon sa sunod nga adlaw. Aduna na sa mga milagro nga gihimo ang Ginoo nga magauban kanila, maghatag kanila kanasigon uban sa pagdala sa arka nga naang
kabalauran sa Dios ang napulo kasugo niini. Mao ang pagpadako nga gisaad sa Ginoo kang Josue nga mahibaluan sa atong mga kinabuhi o pagputli sa kinabuhi before mo sulod sa yuta nga saad. Sa atong kapanahunan, mausab kini ang atubangon sa tanang tao before mo sulod sa langit ng saad sa Ginoo. Nga kinahanglan kitang magapatalinghob bisan pa sa kahinam nining kalibutana. Ang Ginoo nagasaad nga siya makig-uban kanato bisan sa mga kabalaka o kapitos, kabug-at kasakit nining kalibutana. Siya kanunay magauban og mga panalangin o ang mga milagro, mga imposible sa kinabuhi nga ang Ginoo makig-uban kanato. Mahitabo sab sa dihang ang tao dili magapatalinghob sa pulong sa Ginoo. Maabot ang katapusan mga pabilin dinhi sa yuta ug dili makakuyog didto sa langit nun nga saad sa Ginoo. Nanginaot ako kapaglaom migala igsuon nga ang Ginoo kanunay mag-uban magadasig kanatong tanan nining adlaw sa pagkinabuhi nga kita nagahulat sa saad sa Ginoo. Mayang adlaw kapaglaom migala igsuon.